kasama niyang laing sumpay ning sugilanon. Gugmang Patay. Malayas mi dinhi. Ayaw paabutan nga pugson tikas pagpakanaog ning sakinan. Kuyo ka na mo, Rudy. Piyaan na to kinadapita. Pangitaon na to ang kalibutan nga para yun ka na to, Rudy. Miingon ko nga kanaog din eh. Gusto ka gipugson tika. Rudy. Masakitan ka kung magbagay. Hinayain na ako si Susan. Ay! Buhay ko! Dili na ko mabalik sa mansyon! Dili na ko mabalik! Tana! Dili na ko mabalik, buhay ko! Susan! Ayaw pagyakan sa yuta! Susan! Hindi ay maluin ako, Rudy. Jesus Christ. Balik sa mansyon. Hindi ay kaluin ako sa... Sana! Rudy! Mahog si Susan! Ayaw siya ko sa ana! Paita ini kahinta nga, uy. Ako may unang mamatay, ani. Di na ko kaantos, ani. Ano ka na si Susan, Rudy? Baliho, iwan mo sa kwarto. Kagindi ay kaluoy. Dali ka na nalimot ko nung sinahitabo ka na tondo, ha? Kihata ko ni mo ang tanan kay gihigog mata kalabaw pa sa tanan dinin sa kalibutan. Kibuhat na ko ang tanan aron maako ka lang. Huwag nagsugo ni mo nga pulihan si Erminia. Ubaw na kinikaroon ang nahitabo. Rudy! Ayaw pagkakos na ako. Saltihan natin sa tinuod si Senyor Anton. Siyempre ang pultahan, Adela. Akong silhan. Ari ko sa gawas. Saltihan natin siya. Nga kita mo ay nagkahigog maay. Huwag ikaw, Susan. Dili! Huwag gugma nga nahitabo na itong duha, Susan. Bisan asa. Upisan ka. Yesu Cristo. Senyor Anton. Adela, ay si Susan. Nasa sa kwarto, Senyor Anton. Rudy? Nagsusi si Rudy sa among nahimutangan kung akon maaybang among pagkabutang dinhi. Og gipahimoslan ko na sa panghigayon. Susan? Gipasalamatan ko siya. Tungod kay sa iyang pagdaog. Nagtuo ko nga siya mo ay tag-iya na nako. Apan salamat sa kahitasan nga dili de siya may akong mabana. Ang tinuod, kung iya pa kong panag-iyahon, nga siya mo imidaog. Balibaran ko yun kining tawhana, kay pisag unsaon, imposible kaayo nga ako siyang higugmaon. Tungod kay bisan unsaon, dili yun di ay siya nako angay higugmaon. Tungod kay dili gid siya angay sa akong gugma. Apan gipasalamatan ko gihapon kini si Rodrigo tungod kay pinaagi niya. Gikahimamat ko gyud ang lalaki nga mo'y angayan sa akong gugma og pagmahal. Nga mao ikaw, Senyor Anton. Nganong dili ka man moduol nako, Senyor Anton? Ni ang akong kamot. Susan, mahagkan ko na gyud ang lumoy mong kamot. Hagi ang akong kamot, Anton. Matahom kong esposita. Nabalitaan ko nga
Nga gikasabutan na kon kuwando ang atong kasal. Si Mana gikan karon mi esposita. Gagsta ko, Anton. Dili masugod ang gibati kong kalipay nga magminyo na ako sa lalaki nga angay sa akong gugma og pagmahal. O sa pagipabot mo, Anton. Gagsta ko. Oh, Susana, mi vida, mi amor. Tanawan ninyo kami si Anton. Ingon din ini ang bation sa sama na ako nga uhaw sa pagmahal og gugma gikan sa usa ka lalaki nga tinuod nga nahigugma sa sama na ako. Ayaw pagdugo, Rodrigo. Tutuki ako nga puno sa pagmahal nga gigakos ug hugot sa imong uyuan. Mao kini ang akong gikinahanglan. Sa lalaki nga gimahal ko pag-ayo sa hilapyan. Susan. Dispensa. Ayaw na paglakaw, Rodrigo. Gusto lang ako nga mo saksi ka mo nga kinidi ang imong uyuan. Mo'y angayan sa kong gugma o mo'y tugyanan ko sa akong tanan. Hagi ako, Anton. Salamat, Anton. Salamat sa imong gugma nga rin ako, Susan. Salamat. Kimahal ko ikaw, Anton. Gugma ko ikaw, Anton. Salamat sa imong pagmahal ug gugmang ngadto sa pinangga kong uyuan. Iyampo ko kanunay ang inyong kalipay. Tiyo Anton. Padayon, Rudy. Gilipay mo ang gudno ni Susan. Labaw sa tanan. Gilipay mo sab ako. Salpayas. Perdonami, por favor, nga mubiya na ko ninyo. Susan. Kung mahimo nga dili kaabtan og usa ka semana, Anton, tuod kinaginamhinam na kog maayong magkasal na kita. Nag-awas-awas ang gibati kong kalipay. Oo, paninguhaon na ako. Ngawa pa'y simana, makasal na kita. Gusto na ko mo paway. Manggawas na kami din ni Esposita. Adto na ko. Anda ba na ang kamayaya, Adela? Panggawas na mo, mga senyores. Gusto na mabahuay si Susan. Manggawas sa kitang tanan. Vámonos todos. Mayong gabi, may Esposita. Katugo na kaayo ko, Anton. Hasta la vista por la mañana. Mi vida. Ursa pa may mo abot ni mo, Susan. Ursa pa may buhaton mong pagpasakit ni Rudy. Apan ang tinuod, ikaw maoy labing gisakitan. Ang tanan na itong nakita kaganiya, pulos pagpagkaroon ingnon. Pulos pagpugos aron musamot sa kita ng ilang kaugalingon. Ang pahiyom ug mga lihok ni Susan iyang gituyo apan siya mo'y gisakitan. Mausap si Rudy, nagdugo ang iyang kasing-kasing. Kuntuganan na lang unta nila sa tinuod siya. Karon na inoon. Nga may pakita o pabati o masakit na pasalig si Susan. O giti na ni Anton ng iyang pagtuo. Nga gigugma siya ni Susan. Apan ang tinuray si Rudy, gihapon ang gisinggit sa kasing-kasing ni Susan. Oh, mamatay si Anton kung mahibaw siya sa tinuod. Biyan ko na ikaw, Inko Vicencio. Hala, ikay mag-igaw, Teofilo. Mayong gabi. Gugmang makamatay. Oo. Gugmang makamatay. Nagdagog baso butilya sa vino. O ba ni kong inumin ng vino, Rudy? So, Tiyo Anton. Naibaw ka nga maglisod ko og kato.
Kinahibaw sa kangano. Unsa hinungdan nga dili ko makatuo. Dawat. Ipisi papalihog ang baso, Tio Anton. Ah. Oo. Puna ang baso sa vino, palihog. Puni ba? Kuwang pa kayo! Gusto ko uminom! Tungod sa gibati kong kalipay! Alang sumaabot ka kami nyo na mong Susan. Alang sa kaminyo ninyo ni Susan! Miagok na skobog ang pinangka kong uyuan. Hindi niya ka lang, Tio Anton. Mugawas ko. Wa gyud ko masayop. Nga bisan hubog kinitawahan ng mulakaw gyud. Nagkaduol na siya nako. Dili ka mabuhi ining ihihiwa kung mamuok kini sa imong kasing-kasing, Rodi. Di Mamatay ka! Mamatay ka, mapangahason! Rodi! Ako na si Philip! Rodi! Ako ni si Philip ko! Kala. Natuki kong mayo! Ako ni si Philip! Nagdoon magugunga. Mamaylaing tao ka nagkasoon sa mansyon. Maumitago ko. Nagdoon kong kaway ka. Mau nga, huwag ka maglaluha. Abdi ka gino ni. Bisag hubog kapan, di gid mawa ang imong abilidad. Hubog na kay ko, Philip. Hubog na kay ko. Timan ini kay nasayop ka. Wa na'y kaaway nga musway. Tungod kay miabot na ang kalinaw. Nawa na ang panimaus o pagtumtanay. Kinsa may mutuon nimo nga may pagtuo gihapon nga may mampangahason. Pasaylo ako, Rudy. Nasayop na ko nga usa ka kakaaway nga nagkasulod sa mansyon. Oo, Rudy. Malinaw na. Miabot na ang kalinaw. Katog na. Oo. Matuog na ko, Rudy. Katog na, Philip. Bisan hubog kayo, apan. Naagihapon ang iyang kaabdik. Nagtuo kong gipuukan ha ang iyang dugan sa taas nga ihihiwa. Ang kurtina malay natabas sa akong dang ihihiwa. Ako na hinuon ng hapit malisgrasya. Way kalinaw, Rudy. Bisan kanusa. Wa kalinaw ang lukop kayo taan sa mga padrino. Ilabi na kanon nga. Nga imong gihatag si Susan nga ni Tio Anton. Di ko makatugot og labaw ng di makatugot ang alkatari nga ang mihawd sa pagkakaroon maunausap ang Cordones.
dili kami muhunong si Emil. Sakit sa kamo. Hain man dae ko. Dili ka makatuog sa kong kwarto, Tio Anton. Rudy. Dini ka lang una. Ipaatiman ti ka, Tio Anton. Dini ka lang. Higda lang una. Asa ka man di. Basta dinhi ka lang. Kasakit sa kong Daghan damig na inom si Rudy kagabi. Usaon ko ka pagpasalamat si Rudy. Susan, Wa ko'y gana mo kaon, yaya. nagkatuhog ka bag maayo gabi eh. Wala ko'y normal nga kinabuhi, yaya. Mao na lang akong gihandom karon ang akong kamatayon. Susan! Oh, Si Anton karon, yaya. Ina nga dili ko angay sa mukon kinahinano ko, ama. o kung dili si Senyor Anton? Kinsa pa may laing magsusi na ko, yaya. Sultihin ko no ko. Kung si kinsa pa laing magsusi na ko. Si Anton ra. Ingnang nahinanok pa ko og dili ko pasamok. Ikaw ang mahibaw. Magpakaroon inom ko nahinanok. Nahinanok pa si Susan, Senyor. Susan, si Rudy. O sa'yo tuyo. O sa imong tuyo. Ngano ni aka? Dito makatuog sa kahubog si Tio Anton sa akong kwarto. Unya, naunsa man si Anton? Papay ang pagmata. Kinahanglan nga imo siyang atimanon. Natural kay ako siyang pamanhunon. Salamat. Atiman na ang umabot ni mo ba? Ayaw kong tulo eh. Naibaw ko kung unsa akong buhaton sa umaabot na kumbana. Salamat. Puro ka na ituyo ko nimo. Mayong buntag. Yaya din. Unsa pa may akong ikatambag nimo? Wa na. Una tigali kong mabuang dinhi. Una ba kong mamatay dinhi tungod ng inyong sitwasyon? Pasakitan ko gid siya. Matagpasakit mo niya. Ikaw maoy unang labing sakitan. Ayaw Susan. pang hilabot! Naibaw ko kung nasa akong gibuhat. Itod, abierto ng pultahan. Wa na trangkay. Dali, sud mo. Hubog ka kuno kaayo. Tinuod ka na. Dili ko makatog sa kwarto ni Rudy. Ibutan dayon ka na plangganita sa tubig. Itrapuhan ako si Anton, yaya. Sige na. Ambi ka na labagara. Humdon ko ka na sa tubig aron itrapon ako sa naong ni Anton. Ayaw na, Susan. Ako na lang. Dili mahimo. Ako kini-responsibilidad isip umaabot mong asawa. Hay man si Rudy. Ang imong pagkumangkon. Wa siya dire. Ambot og hain. Galit kong nalipong. Susan, Ikaw na lang atiman niya, yaya Adela. Dispensa mi, Anton. Galit nga naglain ang akong lawas. ganina ka nagsigig lubag sa labakara. Unya imo siyang itusdub sa tubig. Mapopos lang ang adlaw nga wa kay laing gibuhat, Adela. Imo man ka kontrapuhan. Wa man gud ko maanad nga muhikap og lawas sa usa ka lalaki, Senyor Anton. Abi mo, ikaduha ka pang lalaki nga akong mahikapan.
Mukurong yun ko, basta makahikap na kong laki. Pahawa na lang diha, Adela. Maligo na lang ko. Kisay miabot, Edmundo. Si Philip. Maghuwat ko niya sa duwatanan sa bisita. Hapit ko na si mapatay. Apan ang animal, bisan sa iyang kahubog, abdik ang gyapon nagkapanalipod sa iyang kinabuhi, ug ako pa ang hapit mamatay. Apan, mituo siya sa akong alibay. Nga nagtuo kong kaaway siya nakasud sa mansyon Alcatari. Kumusta, Susan? Mao ka na hinungdan, nga di ko ganahan nga magdugay istar dito sa Gordones. Kumusta si Susan? Kaslulong sila sa Anton. Mamatay ko ng ibati kong kabaho o kasakit. Kaya matuman ang imong gitanyag nga maako si Susan Emil. Pangitag paagi ko nun saon nga mamatay si Rodi. Huwag ka nang Anton, Philip. Nagsugod akong trabaho sa kong plano. Nangita kong higayon. Higayon nga masakpan mo sila si Rodi, Susan? Nahibaw ka diay. Dili magduga ang pinugnanan nila sa usa-usa. Moabot ang higayon nga mabuhagay gyud ang tinuuray nilang gibati. Dili magdugay human sa kasal nilang Susan ug Anton. Magkawat-kawat nga magkitaay sila si Susan ug Rodi. Ug anang higayon ha? Magunay ang imong uyuan ug ang imong igagaw. Kung mahibaw si Anton nga nagluib niya si Susan ug Rodi. Mahitabo ka na as dili madugay. Ug mao na ka ng panahon ug higayon. Dili ko katulgan ang nahitabo karon kanako. Kinahanglan matuman nga ako may magmando sa Gordones ug maako gyud si Susan. Maniid ug mayo, Philip. Intigahi din si Anton. Kay mao na niya kana ang final nga kahugnuan sa Gordones. Kumusta man umong pamilya sa padrino nga nakumbinsil sa Alcatari aron mutabang sa pagbungkag sa Gordones? Nagpabilin silang hilom nga nagpaluyo sa Alcatari. Mulampos kita, Emil. Katapusang paglampos, Philip, alang sa katapusang pagkaumud ug pagkahugnok sa Gordones. Susan, Dali na kayo miabot ang adlaw. kaslo na kamo si Anton ugma diri sa Mansion Gordones. Patay na nga akong gugma ug mga adlaw, yaya. Susan, Apan, malimtan ko kaha ang lalaki. Nga mao'y tinuod kong kimahal o gihigugma. Pandili mahimo, yaya. asa ka man? Lingaw-lingawa una ang motiman ako kung mga but na sila. Asa ka man lagi? Makikita ko sa katapusang higayon ni Rodrigo. Usa! Tuan na si Susan. Nagdali siyang mipaingon sa kwarto ni Rodi. Higayon na kini. Mauna kini ang higayon. Makikita si Susan ni Rodi. Paipaw una ko si Tio Anton. Aron siya mismo ang makasaksi kung unsay buhaton nila ni Susan o Rodi. Mulihok na ko. Sundon ko na si Susan. Siguroon ko na kung asagid siya paingon. Dayon adtuon ako si Tio Anton. Magkagubot ang Gordones sa masaksihan ni Anton. Ug mulihok tayo ng Alcatari. Ginoo ko. Ginoo dili ronta sa kining akong buhaton. Tungod kay way matago nimo. Og nakita ko nimo karon ang akong gibuhat ug akong buhaton. Niyan ako sa pultahan sa kwarto ni Rodrigo. Kapungot apan nagluha ang dagway ni Susan. Nga nanuktok ug nagapura. Aron ablihan ni Rodrigo ang pultahan. Nagkinanglan akong dugang nga paniid. Ang sunod nga mahitabo nga ablihan ni Rodi ang pultahan ug mamugos sa pagsud si Susan. Rodrigo!
Adtuon ko na si Anton. Ay! Dayag! Ha! Pagtanaw si mga latan! Si Philip kanto. Nagdali. Asagan siya. Rodrigo! Si Susan karon. Rodrigo! Mura na nawad-an na sa maayong una-una kay si Susan. Susan! Magkamat mo na gid ang mga tao nag-imong gibuhat. Tabangi ko aron ablihan ni Rodrigo kining putahan niya ya. Nasugatan ako si Philip. Ikay iya gipalitan og nagdali kini nagpalayo. Nagduda ko nga paybaw ko niya sa Senyor Anton. Bahala sig unsay ang buhaton. Basta makikita ko ni Rodrigo sa dili pa ang kasala mo ni Anton. Rodrigo! Abot! Abot ko gusto ko pa mas pag-isip, Susan. Rodrigo! Philip, Diyon, kuyog na ko karong dayon. gipaningot kag maayo. May nahitabo ba? Doon na nagitingali na hitabo sa pagkakaroon. Maong mukuyog ka na ko, Tiyo Anton. Aron imong masayran kung unsa ni nahitabo din higayon na. Philip, Palihog kayo paglangay. unya na ninyo tiwas ang pag-atiman ninyo nako. Kay kuyugan ko na si Philip. Philip, tana. Kwarto ni Rudy ka na naa sa unahan, Philip. Asa mo yun ay kunimulan? Anhi din sa kwarto ni Rodi, Tiyo Anton. Kinahanglan nga ablihan kining maong pultahan. Aron masayran nimo ang katarungan. Nganong gipugos ko ikaw sa pagdadin ni. Daan ablihe kinimpultahan. Philip. Oh. Sa may angay ni mong ipatanaw sa sud sa kwarto ni Rudy, Philip. Way tao kini kwarto. Wa gani si Rudy. Way tao, Philip. Imo lang kong gisamok-samok. Imo kong gilangay-langay. Naglagot ako tungod ini mong gibuhat. Naibaw kang nangandaman tananalan sa kasal na mo ni Susan. Si Susan ang hinungdan. Nganong gipugos ko ikaw og dadi ni sa kwarto ni Rudy. O sa'y buot mong ipasabot? Wa na ko mahibaw. Nganong wa na si Rudy nining maong kwarto. Apan labaw kasab nga nahibaw kung hain ang mga sekretong mga kwarto din sa mansyon Gordones nga gamiton sa mga tao nga dunay sekreto nga tuyo sa usag-usag. Unsa man lagi ang buot mong ipasabot, Philip? Palihog. Katapusan ako ning hangyo ni Tiyo Anton. Kuyogi una kong ngadto sa kwarto ni Susan. Philip. Palihog lang, Tiyo Anton. Niyala kita sa kwarto nila ni Susan. Ablihin pultahan, Philip. Mga tao kinig mo atiman kang Susan alang sa among kasal, Philip. Hain si Susan! Nganong wa na mo siya makita ning kwarto? Mingaw ang kwarto, Senyor Anton. Wa din sila si Susan sa pag-abot. Siyaro. Kung naglibog paghihapon ka, Tiyo Anton. Kinahanglan unta ganing orasa. Iyan ang ipatiman ang iyang kaugalingon, pero wa siya din sa ilang kwarto. Hain man di ay si Susan. Pangitao na to si Susan. Aron matubag ka ng imong mga pangutana. Pero utang buot. Utang buot, Tiyo Anton. Kay uyuan ko man ikaw. Kinahanglan nga pugngan mo gyud ang imong kaugalingon sa makabungog ug makahugno nga kasayuran nga imo karong masayran. Philip, mahal ko kayo ikaw, Tiyo Anton. Palihog ayo ko pagkasada. Tun kay gibuhat ko lang ang angay buhaton isip ko sa kapag umangkon nga nagmahal sa akong uyuan nga mao ikaw. pangitaon ta si Susan, Philip. Og si Rodi. Pangitaon usab nato si Rodi. Susan! Susan, taon! Ipunong na taon kini! Naibaw ka ba usay may mong resulta aning buot mong buhaton? Pinaagi ang akong buhaton. Ani masukod si Rudy kay nagtuog yun ko nga sa tumoy ra siyang baba
nga muli kay siya nako. Apan ang iyang kahilat man, nagtago ang tinuod nga nahigugma sab siya nako tinuoray. Bahala na lang imong tinuoray ug tinuod. Padaana si Senyor Anton nga nahigugma na nimo. Mao kanay bugat unyang katarungan nga masakitan gyud siya unya. Usa ba kay mahitabo kung masakitan siya? Ilabi na nga bisan ang imo, masakitan lang si Rudy. Maong nagpatuo ka nga misugot kang minyuan si Anton. Apan kung mahibawaan ka ni Anton, nagtuo ka ba? Ha? Nga walay mahitaboon niya. Si Rudy. Oh. Sa gamay simbahan din sa gordura si Rudy. Patayi ang palibot niya. Ngano? Usa imong buhaton? Postlan man! Postlan man nga usa! Usa may buot mong ikasabot! Ako makamat ko nga dako kayong sayo pang akong kipuhat nga nagpatuo kong ikugbaon ko si Anton. Dako kay di katong sayop! Yaya! Susan! Dili na mahitabong magbalinahon pa ang akong kinabuhi. Wa na kalimpay kining akong kinabuhi. Kung dili ko na gani kauban pa si Rudy. Postlan man nga mahitabo na ang pista ko si mahitabo. Mapatas ra kining tanan kung may mga batay na motulo. Ayaw na, Susan! Buhay ko! Saan ka ba yung kagikatungod ni Rudy? Oo! Nahigog maghapon si Rudy ni mo. Pero lahi ang mga gordones nga mabarog yun kung usay buhi ang pong nga tunibisan kisa. Ang saan o gikasabutan pagkaha nila sa iyang uyuan ang dili niya pagkabatyan. Taron, kisa may maalkansi o muganan bisan unsa pa apan nakamatayon ra gikapostlan ning tanan. Hesus Kristo! Kung mapugong kagihapon sa mahitabo karon dyan, maapil ka sa mangiling nga trahedyang mahitabo ni kayo. Susan! Palabihon ako ang kamatayon niya. Una mo panaw ang akong kinabuhi kaysa maunahan nga mapanaw ang akong gugma o mabihas sa akong kinabuhi. Ginoo! Anhiyon niya ako ninyo hayaan ang gamay simbahan. Hesus Kristo, tapagi ko. Tapagi ang babae nga kimahal o kiyok magpag-ayo. Ayaw ito pasakti si Susan. Si Susan, naa sa pultahan sa gamayng simbahan si Susan. Uban ni Adila. Samtang akong igagaw, nagluhod-luhod kuluhay sud sa simbahan. Nakaapas ka ba kung unsa kahilas ang atong nakita, Tiyo Anton? Klaro kaayo ang ipasabot nga lakip ang balaang lugar nga mao ang simbahan gamiton sa mga makasasa. Siya rugway tao nga dili makasabot ning atong nakita. Nagpaantaw si Senyor Anton kauban ni Philip. Tanawa si Rudy. Ganiha, nagluhod. Apan karon naghapa na siya nga dilupa ang duha ka bugton. Dili kadautan, pero gusto kagatingali nga magpasakob na itong mga way pagtuo sa labaw makagagahom o iamong nimo ang tao na sa pagkakaroon nakigsulti sa Diyos. Salamat. Salamat. Salamat, Susan. Susan. Niya ka din. Gitanaw ko lang ang simbahan. Matahom ang sud. Kaya nahuman naman di ay ang dekorasyon. Tana, balik na sa iyong kwarto. Ganiha ka nang gihuwat sa muatiman nimo. Naghinam-hinam na ko tungod kay nagdagan ng oras ug moabot na ang gigatakdang oras sa atong kasal. Ay kabalaka. Dili ka sa angay mahadlog tungod kay magpakasal kita, Anton. Pakaslan ko kit ikaw. Tiyo Anton? Tanayaya Adela. Tiyo Anton! Hilong Philip! Kini adto kapagir!
Unsa pa may uban mong buhaton, Philip? Ha? Unsa pa may angay kung paabuton ni mo mga intriga nga ipansak mo nga rin ako? Tiyo Anton! Pero naglaom gihapon ko nga mahutdan ka sa maong taras ug mupiya na ka sa imong pagkatao kay dili intrigador ang Gordones. Pangareliglar na sa imong kaugalingon aron mutambong sa kasal na mo ni Susan. Magmahay karaon niya, Anton. Mahayan mo raon niya kining tanan kong sakripisyo. Aron ka lang unta, maluwas ning imo karong sudlan. Tungod kay nalantawan ako. Nasakitan ka lang unya. Aw, usa may labot ko. Kung sakitan og mga matay kamong mga Gordones. Dili ba mao kini akong gusto? Mao kini akong gusto. Magkagubot ra gihapon mong tanan tungod aning kaminyoon ni Susan ug Anton. Unya. Kinsa may mabulahan? Kinsa mabulahan? Hoy! Kinsa may mabulahan? Ako ba imong gipangutan na kinsa may mabulahan, Philip? Oh. Ako ba imong gipangutan na kung kinsa may mabulahan, Philip? How natural! Si Tio Anton ang mabulahan! Inconfidensyo! Mao ka na tinuod ni mong ipasabot. Ano ang magiging mabulahan? Natiguang ka naman! Oh, May kasugakod ka pagkaha sama ni Susan? makabuang, Philip. Makabuang ang nasa mong una. Hilom! Hilom, tiguan! Susan. Yaya. Ablihanan ako ang pultahan. Aron makasuot ka. Og maatiman na. Usamay akong ikatabang nimo. Aron mahawas ka ani imo karong kahintang. Ha? Tana. Tana. Musod na. Oh! Naningwa ko daling maligon. Kimo kini mong gusto. Ambot ane oy. Ambot ane oy. Nagila ka, Yaya? Naglain lang akong kinabuhi. Ha? Oy, kabuhi siguro ang imong gipasabot. Oy, dili kinabuhi. Kabuhi bitaw! Ingod na akong kinabuhi. Aw. Rodrigo, matupad ko ni mong lingkod. Ni akaranay dinhi sa gamayng simbahan sa Gordones. Natugad na ko ang tinuod mong gibati. Ingon ani ang usa sa mga baruganan sa mga Gordones nga gipanumpaan ug sa way pagpanagana pagkamatyan pagani sa Gordones. Kining palisiya ug lagda sa Gordones nga gilitok sa mga dila ug gisaad ug gikasabutan. Kinahanglan gyud nga matuman sa dakong konfiyansa ug pagsalig. Sa kinasingkasing nga pagtando, sa kinasingkasing nga pagtugot. Apan ayaw tulisuka ang imong kaugalingon. Kay inosente ka,
Ugwa gyud may baw nga sa hilom di ay naninguha sab si Susan. Kay dako siyang pagsalig diha nimo. Nga ikaw gyud ang mudaog. Mao nga nangita siyang paagi aron hilom siyang mupuli ni Herminia. Ug maoy himuong ganti. Ug ikaw sab dili na sab angay duha-duhaan. Nga ikaw gyud ang mudaog. Maong masaligon ka sab nga imong igasa ang maong ganti ngadto ni Anton. Apan ni adtong tungura sa hilom milampos na day si Susan nga mipuli ni Herminia. Si Susan maunay nahimong ganti ug mao imong gisaad nga rinamo nga human sa torneo imog yung pangayuon ang iyang kamot pinagi sa pagtugot ni Emil Alcatare. Husto na aning pagbalik-balik ug giskot sa sakit kayong pangitabo. Tinuyuan jud nimo ug ni Susan. Apan na inosente tungod sa inyong pagpaniguro nga kahatagan lang og katumanan. Kahatagan og katumanan ang gugma ninyong duha. Rodrigo, maulan ni Timan kining tanan mulabay lang. Ug unya puhon kun paabton pa. Iistorya na lang unya kining maong hitabo. Nasayod mi nga lig-on ka. Nasayod mi nga makalabang ka ra ini. Ug labaw kaming masaligon nga ikaw ra unya mismo ang muasoy nga usa ni adto kay gayon og panahon. Milampos kas pagbuntog sa usa ka malisod ug mapait nga urom sa gugma. Ianam-anam ug lubong sa kalimot kining mapait nga bahin sa imong sugilanon, Rudy. Aron atubango na sab nimo unya ang laing hagit sa kinabuhi. Dili kamo si Susan mo'y gitakda. Dili gid kami si Susan. Kinsay na sayon? Uman ini, imo na yung makitaan ang babae nga gitakda nga maunig yung imo. Dili na, kapot siya, Philo. Kung may gugma pa man sa akong kasing-kasing, apan, gugmang patay. Diara, ang napilian mong isulog, Rudy. Pangandoy na mo ang inyong kamatayon! Pangandoy usap na mo tapunan ka mo sa yuta! Rudy, dawat ang gitunol ko ni imong isulog. Isulog na kini, Rudy. Salamat, Inko. Apa na tinuod, mahal ka na akong Susan! Sabi ka, Rudy! Susan! Wala ko parang ikaw magkita. Susan! Diyos ko. Niyang imong kurbata, Rudy. Salamat, Inko. Asahan ko, Rudy. Tata ako dito. Tana. Gusto ko ikaw ang matangtang sa akong kisarko. Susan! Niya'y sudlay, Rudy. Sudlay ang imong buhok. Kalkag kayong imong buhok. Pasagdi nga kalkag kining akong buhok. Ihatag na ako na mo ang tanan. Ang akong kasing. Ang akong alaga. Ang akong lawas. Ang kuna-kuna. Timan ni Rudy. Timan. Ikaw pagyud una. Ug ikaw ra gyud ang katapusan. Tana, sa simbahan, Rudy. Anton, nagdamo. Mahal. Masaylo ako. Gugma kini, Rudy.
dili kini usa ka sa nga mga hayop kang pasayo. Susan. Susan. Rudy, tana sa simbahan. Rudy! Paluoy mo na ako! Rudy! Patyak ko ninyo! Rudy! Patyak ko ninyo! Bangis kakaayo Rudy nga ni bisan kinsa kaaway sa kayutaan sa mga padrino. Apan, samton ko gyud nangingigayo na. Ikabagat mo na ang labing bangis mong kaaway nga maong ang gugma. Ayaw palupig, Rudy. Ayaw katalaw. Ipamatuod na mo ang imong gingon. Kapatay na ang imong gugma. Dahil, barog, Rudy. Ayaw pagtalaw. Matod mo, gugmang patay na naas mong kasing-kasing. Usawa kinisakit, Rudy. Dili ka na sakitan, Rodrigo. Kaywa na bitay sakit. Usa may iyong tanaw. Kisakitan ko! Wa ko sakite! Ang seryori, Antonio Gordones. Susana, mahalon, panggaon, o gikugmaon ko ikaw, hangtod nga ang kamatayon bubuwag ka nato. Kalawaton mo ba si Susana isip kapikas sa imong kinabuhi? Sa tibuok kong kasing-kasing, Monsenyor. Susana? Susana. Susana? Susan. Susana Alcatari. Antonio. Mahalon. Panggaon. Higugmaon ko ikaw. Hangtod nga ang kamatayon. Mubuwag ka na to. Kalawaton mo ba si Antonio Gordones isip kapikas sa imong kinabuhi? Susana Alcatari. Kalawaton mo ba si Antonio Gordones isip kapikas sa imong kinabuhi? Oh. Gidawat ko si isip akong pana. Gidawat ko siya isip kapikas sa akong kinabuhi. Susana. Sugod karon, tawgo na kamo o bana o asawa. Huwag ka na, Philip. May pagmupahuway ka na. Sakit. Sakit kayo akong gipati, Bill. Ayaw pagpakawag paglaom. Mo'y ibutang si mong kartiyo. Luma pa natin pagsugod sa pagkutkot alang sa tinuring kahubuan si Gordones. Pauli na ko sa alkata.
Sakit kayo, Emil. Sakit kayo. Sakit. Hagbay ko rin ang taong gipapatay. Wa pa ko maghuna-huna. Nga bisan sa pagkawa mo hinungdan, kapuslan kag kamay. Huwag ka mo inom, bisan gamay, Rudy. Diya ka na din eh. Huwag nagpunay lantaw sa kwarto sa bagong matiayon. Musamot ang imong bation kung mapawang na ka ng suga sa ilang kwarto. Ibili na ko nimo ang kornes, Kapot Chipilo. Ibilin ko sab nimo nga akong uyuan og ang iyang asawa. Ilawom sila sa imong pagatiman. Kinahanglan nga luwas sila sa imong kamot. Unsay pasabot mo, Rodrigo? Mubiya ko sa Gordones. Magpalayo ko sa Gordones. Rudy! Mangandam na ko. Rudy! Teofilo. Niyara kong nagsunod-sunod niya. Gibantayan ko siya. Nakadungog ka ba sa iyang gisulti? Wa kayo. Naibaw ka naman, bitaw nga bungol-bungol na ko katiguan. Mubiya si Rudy sa Gordones! Oo, nahurot-hurot yung ani, mga dagkong tilapia sa Gordones. Dako kung kayong preparasyon ng kasala, mao nga hurot-hurot yun ang binuhing mga tilapia. Matod ko! Mubiya si Rudy sa Gordones! Unsay ngan? Ato siyang sundon. Kimangandam na kuno siya sa iyang pagbiya. Mao ba? Kamo na kayo mo pasensya na ko, okay? Mao na kani resulta sa mga buto-butos sa mga kaniadtong gubat. Nabungol na ko katiguan na taon. Unsa to, Teofilo? Mubiya na kayo si Rudy sa Gordones. Tinudon mo gini ay. Tinuod gini ay. Rudy. Rudy? Magpalayo na ako nini. Apan asa mang layo? Bisan asa. Kanang bag-o. Aron sugdan ko ang bagong kinabuhi. Sigurado ka ba sa imo? Malinaw na ang kayutaan sa mga padrino. Wa na'y pamintaha o panaog-taog. Wa na'y dugo o kinabuhi nga mausik. Biabot na ang panahon sa kalinaw. Apan ang tinuod yun. Kanunay magngulngul sa kasakit ang akong tugan. Og dili na mistil nga ako pang isulti ninyo kung unsa hinungdan. Apan sayod kasab. Gadili og dili kami makatugot ka magpalayo ka. Kapot si Pilo. Buhino, musugot kami. Apan dili sa matod mo ngadto sa layo. Gadili na mo mahibawan ug Kapot si Pilo. Dili ka na mahimo, Rodrigo. Hatagi kong katungod nga bugamit sa akong katungod. Hatagi kong katungod nga gamiton ko ang akong katungod, Kapot si Pilo. Kung inyo akong pungan, dan samara kamo sa mga bintahuso o mapahimuslanon nga gusto kaayo mo gawong ngadto sa katungod sa uban. Dili ka na ihiyas sa Gordones. Mahigugmaon sa kagawasan og kalinaw ang Gordones. Busa itugot sa Gordones ang kagawasan ngadto sa tao nga gusto magawaston. Hatagi ninyong unor ang kagawasan og kalinaw gagipakamatyan sa daghang Gordones. Kana, Kapot Teofilo. Panghupaw mo'y bugtong alibyo. Apan sa laing bahin, mo'y labing tinuod na gisulti karong Rodrigo. Kagawasan o kalinaw ray makatagbaw sa usa ka tawo. Kung magpabilin si Rodrigo din samara nga gibilanggo siya aron kanunay ang sakitan. Inko Vicencio. Gusto kay Rudy. Iya ka nang katungod. Di na siya bata pa. Galit, giurot nga to ang atong pagsalig ni Rudy. Pagsalig nga dili matapos. Samtang buhay pa kita.
Tarungan niyo pagsulti si Tio Anton. Isulti niya kung unsay lig og katarungan nga nung mubiya ko din O, Rudy. Makasalig ka. Wa pa di tingali. Kay hayag pa ang suga sa kwarto sa pag-umagti ayon. Wa ka pa butag duka, anay mong gibasa, Susan. Duka na ko. Susan. Sa katapusan, miabot na gyud ang oras nga akong kikahinaman. Kalumoy sa imong hawak. Duka ako. Ito ko nakaiko ko an. Oo, Susan. Huwag mahitabo na to karong gabi na. Kay dili ko ikaw hilabdan, hangtod nga ikaw ang muingon nako nga hilabdan ko na ikaw. Ngali ko higda, ug agha ka di higda. Daghang salamat. Susan. Ha? Nahibaw ko. Dili ka pa andam. Mayong gabi mahal ko. Maayong gabi Nalimot kong paong sa sulat na. Agod ako ang sugat. Wala. Napaong na ang suga sa kwartos bagong magdiayon. Rodrigo. Malipayo na si Tio Anton. Giangko na niya ang babae nga mahal ko kayo. Oo. Oo, Rudy. Bana naman sila asawa. Ayo-ayo mo din Ayo-ayo. Rudy. Ayo, Rudy. Adto na ko. Rudy. Rudy. Adila, dali. Adila. Para na ako. Maoy labing maayong desisyon nga magpalayo ka. Kay sayon ko, musabot lang kasakit ang tanan, Rudy. Pag-amping, kung asa ka man sangko sa imong pagpalayo. Salamat, Adila. Dili ko malimot nimo. Salamat, Rudy. Dungagi pang imong pag-atiman ni Susan. Oo kaayo. Sige. Ayo-ayo mo din Sige. Maura gini akong ikasulti. Kung wala ginunta magdali-dali si Susan sa iyang paagi. Apan di sabda ko si Mamasol kayo man siya mahibaw. Nga ang ganti, ihatag ni Rudy ngadto sa iyang uyuan. Apan bisag mahibaw pa si Rudy. Nga mao nga milampo si Susan sa pagpuli ni Herminia. Apan uway na sab.
Kay sayo pa kayong mitanyag si Rudy ngadto ni Anton. Nga ang ganti iyang ihab sa iyang uyuan. Bibuhi nagpasalig o gikasabutan na nila ang may tungod sa ganti. Mortal nga kaaway ang Gordones ug Alcatari. Dihang nagkakita silang duha og ni adto pa lang higayuna, mibati na silang gugma sa usag-usa. Apan bisan na hibaw-an na nila ni Rudy ug Susan nga mga nag-una silang mga anak sa magkaaway Gordones ug Alcatari. Milamay dayon ang kasilag, pagdumot o panimaw sa usag-usa nila. Apan saksi baya gyud ko nga mupatigbabaw ang kaluoy nga bation nila sa usag-usa, og labaw sa tanan, mulabaw gyud ang gugma nilang duha. Apan ning panahon na og ning higayon na, kinahanglang maputol og mapapas na gyud ang ilang gugma. Matud pang Rodrigo, kung may gugma pa man kuno silang duha, apan gugmang patay. Tuwa na si Rodrigo. Biyaan ko na kamo. Padayon na dito. Mamahuway na kita, Inko Vicencio. Hapit ako og mapuhon kung makigsulti ka na ni Anton. Kitang duha ang musulto niya nga mabiya na si Rodrigo. Inko. Adios, Susan. Adios, akong gugma. Adios, mahal ko. Gusto mo bertig na ko ang laing sakinan? Mikalitra man sa pagtunga. Tiil man siya gikan. Gusto ko siya mauna. Ako siya paunahon. Kalitang gibabag ang sakinan. Nanaog siya sa sakinan. Bitaw siya din eh. Luwas! Di kang luwas! Sukul ka? Kubraho gulay ni kaduhang suhol. Humanta ka mapatay, Rodrigo! Mamatay ka, Rodrigo! Buhi nga kong bukton! Animal! Buhi nga kong bukton! Sabap! Ay nga kong bukton! Agay kasakit! Animal! Buhi nga kong hop! Buhi nga kong hop! Animal ka! Kuskat ka! Kinsa man din nagsugo ni mo arong patyon ko. Kinsa nagsugo ni mo arong patyon ko. Kinsa nagsugo ni mo. Kinsa. Laylay ka na kung lubag ang iyang ong. Huwag timailahan kung kinsa kinatawana. Ang suot siyang sakinan. Huwag ko'y nakitang timailahan kung kinsa kinasiya. Kisuhulan kinisya ang patyon ko. Kapus lang kinipatay mong lawas. Gamiton ko kinipatay mong lawas. Hubuon ko ni akong kisulob. Isud ka na ako din sa sakanan.
Midilaab ang kayo sa sakaran. Masunog ang patay niyang lawas sa apil sa sakaran. Dako kayong gamit ang patay niyang lawas. May mga ritaso pag hindi ay nagpabilin aron magsabog hapon o kamatayon. Nasayod ko nga may mga tao nga nagukod sa akong katapusan. Apan dito niya sa layo. Sa layo kayong dapit. Wa na'y pagkailan ako. Mahunong na ang tingwa sa pipila ka mga tao nga nag-apas sa akong kamatayon. Hantod nga mohabol na gid ang tinuod nga kalinaw lukob sa kayutaan sa padrino. Oh, may laing sakyanan. Abi na ko to ako sa langit. Kay ikaw man ay namisugat sa akong pagmata. O nakaingon din ko. Giapungan din akong paghinanok sa labing mataon. Giapungan din ko sa labing maanyag nga anghel sa langit. Hangtod ning akong pagmata. Buha ko sa mahal o pinangga ko kayong esposita. Abi. Ayaw ilikay ang imong agdang. Nahibaw kong dili ka pagid andam. Kay bisan sa hawk lang. Mulikay ka dayon. Dili ko magdali-dali. Huwaton ko gyud ang hinugayng panahon nga itugot mo na. Itugot mo na nako ang imong lawas. Hagkan ko ang imong agtang. Unsa na kahaag akong bation kung maangkon ko na gyud ang imong tanan. Ang tanan gyud nimo Miss Pusita. Apan sa ako nang gikaingon nimo, magpaabot ko. Ug paabuton ko yung kanang lalim o tamis sa maong panahon. Dili tamang gawas. Anhira kita dinhi sa tong kwarto. Ipadana ko dinhi ang atong pamahaw. Kadiyot. Anton! Si Philip karon. Anton! Anton? Diha ka lang may esposita. Anton! Philip! Anton! Gikasubukin ako nga. Ginisturbo na ko yung buntag. Uban sa imong asawa. Apan kinahanglan yun mahibaw kanini. Sulti, Philip. Si Rudy. Nga naman si Rudy. Patay na! Unsa ka to, Anton? Oh, Susan. Patay na si Rudy. Patay na ang mahal kong igagaw. Diyos no maluluyon. Oo, Tiyo Anton. Patay na. Patay na ang mahal kong igagaw. Kung sakit ay katingod. Nangunay kong sa kalini. Anong paibahuon ka? Pero tuwa si Capo Chufilo o si Vicencio sa ubos. Nagtapok sila sa ubos, Tiyo Anton. Diyos no maluluyon. Anton! Dili ka lang, Susan. Sunod ako, Philip. Awahin na, Susan. Ganiha ko na ikong gipalidan. Nagpugong ka sa imong hilak tungod sa maong balita. Aron dili ka mailhan sa tinuod mong gibati sa akong uyuan. Pagtalikod ni Anton, mibuhagay din ang imong hilak
Kay gisakitan kag maayo sa nahitabo ni Rodrigo. Gipugngan mo dayog kalit ang imong hilak. Kay nahinumdum kang ni apa ko. Unsa kini ka tinuod, Philip? Tinuod sa labing tinuod. Napatay na si Rodrigo. Hilaki sa grabe kayong kahinugol si Rodrigo. Hilaki, Susan. Kay ikaw na lang usa dinhi. Hila ko mayo. Kay dili ka mabati o makita ni Anton nga muhilat. Iha! Di po tragis ka! Tira ito sakyan, Anton. Yan ang wamandahin ko niyo pa ibaw ang bilagaw si Rodrigo. Ha, Chofilo? Tungod kay hangyo ni Rodrigo, kadili ka maisturbo sa unang gabi sa inyong kasal. Bisa na! Kay kamusayad kung unsa na ko kapinangga si Rudy. Yo, Anton! Kunin niyo pa na ikong kay pahibaw. Dili unta kini mahitabo karon ni Rodrigo. Yo, Anton! Kung mo kuyog ka, Philip, ay napasiglangan. Sakay sa sakyanan. Susan! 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 Unsa ka tinuod ang balita? Anton! Sus ko! Nag-aso pa ang sa kasakinan. Naugdaw na. Kaluoy taon sa akong igagaw. Anton! Teofilo! Dali mo! Dulo na to, Singke Vicencio. Oh, niyang pitaka ni Rudy. Diha na ko mapuniti. Wa mapil pagkasunog. Niya ang usan niya kaspatos nalagpot sa... Kang Rodrigo tuol kining pitaka o sapatos. Anton! Dali mo! Atong duolon si Teofilo! Chofilo! Tanaw! Maayo na pagkasunog ang mga lawas. Di na mailan. Gawa sa sapatos o pitaka nga iya yun ni Rudy. Dili yun ang kumudawat nga si Rodrigo ni napil pagkasunog ning sakyanan. Apan ang rilo aning sunog nga lawas, kang Rodrigo yun kanang orasan. May pipila pa kabahin sa kisulob aning sunog nga lawas nga wa matiwas pagkasunog. Teofilo! Si Rodrigo na kining sunog na lawas. Anton! Kadiyot! Unsa ka na mo nakita, Inko Vicencio? Kadiyot! Oh! Tatanawan ninyo kining maong armas. Dawata, Anton. Kang Rudy kining maong armas. Oo, Anton. Oo. Kang Rudy kinang armas. Sa ato pa? Diyos ko. Diyos ko. Anton! Teofilo! Nakasukol pa niya si Rudy. Tungkol kay ang tanang mga sakay at tong laing sa kanyan, pulos sa mga patay.
Naigo lang ni si Rudy ug nasunog sa pagsakinan. Ug wala gyud siya magkagawas pa. Naapil siya pagkasunog sa sakinan. Nagtuog mo. Nga si Rodrigo kining naapil pagkasunog. Ang pitaga, ang pari sa sapatos, ang relo sa pulso ning sunog nga lawas, ang gisulob ning sunog nga lawas, ang armas, ug kining sakyanan nga naugdaw. Kang Rudy kini. Alang na ko, Anton. Wa na ko'y angay pangitaon. Aron magkahatag og dugang pruiba. Igo na kayo kining ato karong nakita. Nga magpamatuod nga kining patay ug sunog na lawas. Mao si Rodrigo. Panakot. Dili ko makatawad. Anton, dili ko makatawad. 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 Senyor Emil. Pahagka ko sa imong kamot. Nganong niya ka, Philip? Tungod kay milampos nga akong tao nga mipatay kang Rudy. Bangis ug mangilngig ang kamatayon ni Rudy. Busa akong kuhaon ang gikasabutan nato nga salapi. Silbing bayad sa kamatayon ni Rodrigo. Wa kanay labad sa uo. Wa kanay problema. Kay patay na si Rodrigo. Nabalitaan ko na. Sayo kayo sa buntag ang balita nga gipatay si Rudy. Maong giandam na akong salapi. Dawata. Karon nga patay na si Rodrigo. Kanus ana to sulngon ang Gordones. Dili ko pa ikasulti ni mo, Philip, kung kanasa. Oh, unsa ka ba, Emil? Apurado ka kanako nga muhimo na yung lakang nga mapatay si Rudy. Unya karon nga milampos ko sa imong pag-apura sa kamatayon ni Rodrigo. Ikaw na murag nagpalangay-langay. Huyang na ang Gordones. Oo. Anay duha-duha nga huyang na ang Gordones. Bata paganis Chufilo ni atong panahon nga gipasung nako ang Gordones ug wa siya nahimo siyang pagkakapos batalyon Gordones. Karon pa ka nga anam-anam na siyang gitunaw sa iyang pangidaron. Maulagi. Unsa pa may lain mong katarungan nga maglangay-langay ka pa man? Kung masuta na nako ang tinuod nga patay na yung tinuoray si Rodrigo. Kung makita na nako ang patay niyang lawas, anak na kumupakanaog sa kukukum kung angay na bang sulngon ng Gordones. Oh, Senyor Emil Alcatari. Sigurista ko, Philip. Sigurista ko. Grabe kay ko kasigurista, Philip. Ug mao kini grabe kong puhunan ug nahimo kong grabe kayong rason ngano nga buhi pa ko hangtod karon. Palaga. Dagway nimo, Philip. Ang ayan kay kuning dagwaya nga ipari sa imong pag-umangkon nga ambot. Unsa kay hinungdan nga bisan unsaon wa gyud ko kakita bisan ingon sa muta tagamay hinungdan nganong tuwa siya sa kamot sa kung uyuan nga tiguwang na.
Dagway baya ni mo, Philip. Kaya nga ano malagi ng dagwaya? Mura kang agukoy nga sa layo pa gani magsigig pangamay o kundo ulo na gani magkabuang ugsod sa iyang lungag aron mutago. Agukoy kang dako, Philip. Sa ato pa di ay? Salin lang na yun niya ako, gikan ni Anton. Unsa may imong ipatuo ngadto sa mga gordones kung nagkuyog kitang duha aron mo pakitag respeto kuno kay saya ni Rodi. Kana kung si Rodi man gani. Kana kung si Rodi bagyod kaha ang giyaya. Aron mo tuo kagyod. Kinahanglan mo tanaw kagyod. Mao bitang gipangutana ta ka kung unsa imong ipatuo nila. Akong ingon. Gigipahibaw ta ka din nga patay na si Rodi. Nganong managana pa man tas Gordones nga patay naman ang ilang gisaligan. Bisan ato pang usama kay gaaway sa Gordones. Wa ko mahadlok. Felipe. Bisag sultihan mo pa sila sa tinuod nga ang akong pagbating igsoon nanog din sa Alcatare. O wa na sa Gordones. Di ko mahadlok. Bisan na yung pagsultihan ang Gordones. Di gyud ko mukit, be. Bisan gamay kining akong atay. Kay wag ko batiyang kahadlok sa Gordones. Bisan kani adto pa nga buhi pa si Rodrigo. Agukoy kagyod, Philip. Naana sab. Agukoy. Nagpangamay ka na sab. Isog kayong nagpangamay og nanghagid. Pero kung tinuod, kung duolon ka, magpalaban ka dayon si mulungag. Mutago ka dayon si mulungag. Sobra naman sab na, oy! Pero bisan ingon ana ang imong kinaya, Philip. Bisan ingon ka anak kabut-buton. Bisan unsa ka kaagukoy. Apan kapuslan ka gihapon, Philip. Dagway ba ni mo, Philip? Tanah kay gituyo na kong nangandam ng daan kay nahibaw kong muanhi kay gyud nako. Gusto kong mutanaw sa giingon nimong haya ni Rodrigo. Philip? Kusman! Kung may sugo ka na ko, sige! Sugo na yun kay ako din buhaton. Na ako'y ipatubag niya. Andam ko sa lang higayon sa pagtubag, Emil. Kung sa'yo mong pangutan na. Tigmo agukoy og mata mag-asoy. Damgo mo na! Sa layo pa mga may kondoolon na mutago. Asam mo! Agukoy! Kunwa pa lang ko'y makuha ni mo, Emil. Tugay ko na ikaw ang giihaw. Dali na, Agukoy! Lakip ka! Muluhod umya sa akong atubangan. Ukuyog ka na ko, Philip! Oo, Emil! Oo, lagi! Susan. Yaya! Dali. Bisan usaon. Bisan kisa. Dili kabungan kung may bahaw sa tinuod. Yaya! Susan. Niabot na sila. Oo. Unahibaw ko. Miabot na sila. Nakita ko sila. Napunan ang sakyanan sa ilang pagpauli karon dinhi sa Gordones. Susan. May kauban na silang pulon. Si Rudy gyud kuno. Si Rudy gyud kuno ang naa sa pulon. Anton,
Ay, stupid. Nanangid na ko. Adto lang una ko no siya siyang kwarto. Dili ko na siya pasamok. Hatake kong likuranan. Apungan ako ang haya. Likuranan palihog. Diyan ang lingkuranan. Lingkod, Anton. Rudy. Rudy, usaw man ako pagdawat ining nahitabo ni mo. Usahon ko man pagdawat sa nahitabo ni mo, Rodrigo. Unsa man. Nakakita ka ba siyang haya? Uwa. Kay may kalit nagpangurog ako mga tuhod na nakakita sa lungod na kihayungan. Midali na yung kong saka ni mo, Dede. Gusto ko matanaan ni Ayaya. Malukay taon ka. Matanaw ko ni Rudy. Oh. Makasuot ba? Dali, Inko Vicencio. Susan. Inko Vicencio. Inko Vicencio. Ako pa ka mo'y dili magsubo karon sa naitabo ni Rodrigo. Sa iyodang tanan kung unsa kusab siya kapinangga. Banaan na siya. Usa na kapatay. Gusto ko matanaw siyang haya. Apan, makalahutay baga ako. Bisa sa pagpaingon na dito, sayot ko nga dili ko makaabot siyang haya o malupog na ko. Kung mupatuo ka sa akong tambag, maayo. Apan, kung dili man, maayo sab kay may katungod ka man nga. Mutanaw, apan. Dili mo gihapon makita ang panagway ni Rodrigo. Ha? Nasunog si Rodrigo. Napil pagkasunog sa iyang sakit. Nga nung may angkotan mo nga maong lawas ni Rodrigo. Nga dili magkadain siya maklaro. Tungod sa mga butang. Kay diha siya sa iyang sakinan. Naapil siya kaog daw sa iyang sakinan. Nilinakuan ni Aya. Susan. Nilinakuan ni Aya. Naglantaw siya sa kwarto ninyo ni Anton. Gihuwad niyang mapahong ang suga sa inyong kwarto. Tuod man, iyang gipahong na ninyo ang suga. Huy, iyang abaga nga hinay nagpalayo tinis gordones. Dili na kinahanglan nga ipangutana pa nato sa hinungdan nga mihukom si Rudy nga magpalayo na kay kitang tanan na ibaw na magkonsay nung Nga nuwa man mo magpahibaw nga mo katibuhato ni Rudy. Tungod kay nakapanumpa na kami. Nga dili yun mo pahibawon hangtod na siyang pagkawa na dinhi sa gordones. Nahibaw sab ko, Susan. Di ay! Nahibaw ka sab diing anong nga nuwa ka man musulti na ako, Yaya. Uwahin akong nahibaw. Lumalakaw na siya. Naabtan pa na ako siyang naghangad sa inyong kwarto nga nagsuga pa. Gigakos na ako si Rudy. Matun pa niya, unya ka na nako sultihan kung mawa na siya din eh. Sa'yo kong nagmata, apan diyang mo ani na unta ko nimo, nagkakubot ang mga tao. Mauna na ka to, nahibawan na, napatay na si Rudy.
Sige. Maura ka toyo kung tuyo, Susan. Si Anton, way, naibawan. Bahin ninyong Rudy. Naarani mo kung unsay imong buhaton. Dili man yung kapugnan ninyong gibatik karon aron mamatngunan ni Anton ang tanan. Kung unsa di ay kamong duwas, Rudy. Mga naarani mo ang tanan. Sige, magawas na ko. Bisan ko naingon ana ang iyang kahimtang karon hapan gusto ko matan-aw ni Rudy. Adam ka na ba nga mahibaw si Anton sa tanan? Bahin ninyo ni Rudy. Andam ka na ba? Oo, andam na ko, Yaya. Emil, nag-apong si Anton sa haya sa iyang pag-umangkon. Matay, Philip. Dili ka naging gurdunis nga paminaon. Sa iyo, may store mo ka, Anton. Niyas Emil ka ba ni Philip? Ako ba silang padulon? Padula. Philip! Tiyo, Anton. Niya si Senyor Emil. Ako siyang giadto. Nakugang siya nahitabo ni Rudy. Mito, gani ang iyang luha niyang ako siya nasultihan sa nahitabo ni Rudy. Dawata ang kinasing-kasing kong pasubo. Anton Gordones. Emil. Baka ko. Salamat, Emil. Matod ni Philip. Dili na kuno maklaro si Rudy pan. Gusto kong mutanaw. Padayon, Emil. Dispensa. Giputos ang iyang nahaw. Ayaw na pagsigig tabi kay maligas ka. Pagpabiling maghilom, Philip. Unsa may imong tanaw? Dili pa ko magkasulti, Philip. Wanya na. Tanawa kining taong nga maoy nagbalik sa kalinaw, sa kayutaan sa mga padrino. Patay na in taon si Rudy. Apan sa iyang kamatayon, nagbilin siya kalinaw nga mao karon ang atong gipahimuslan. Mabuhi ka, Rudy! Mabuhi ka! Magpabilin kang buhi sa among hunahuna hangtod sa hangtod. Rudy! Rudy! Agukoy ka, Philip. Agukoy. Salamat sa pahibaw. Unsay tuyo? Hindi ka ba kuno mo gawas una aron makikita sa ni Senyor Emil? Unya na ko magawas din ko makasugagod ako. Gusto ka? Sa buhay pa si Rudy. Nagpasabot na siya nga dili siya gusto mahibaw si Anton bahin ka na mo doha.
Maabuton ako ang panahon. Gamoy mo pahibaw ni Anton. Nga ang pugtong kong kay Gugma mao si Rudy. Maugyo'y angay, Susan. Maugyo'y angay. Dinihilda ko to, Emil. Huwag na makabati sa itong istorya din ang napita. Bueno. Mangutanan ka na kung mituo ba ko nga si Rudy ang gihaya. Si Rudy lagi ka na, Emil. Si Rudy ka na. Dili, Philip. Oh, dili siya si Rudy. Dako pang buhi si Rudy. Emil. Dako pang buhi si Rudy. Di gina ko masabdal ang tao nga utrosab nga wa makasabot. Dili siya si Rudy. Nakasabot ka, wa! Ha? Nakasabot? Katapusan mo katumpag-tumpag ingon ni Ato Philip. Usbon mo pagani ikato. Bisan sa atubangan sa Gordones, putlon ko ang imong dila og ako kining ipakaon nimo. Ayaw, anak, Senyor Emil. Kita'y magkauban o kili sila. Nalimot ka niya nga usa naman ako ka Alcatari. Dili na ko usa ka Gordones. Ibalik na ko ang kwarta nga mo'y bayad sa imong pagpatuo nga napatay si Rudy. Ihatag og balik ang akong kwarta. Wa naman ako. Halin mo di ay! Ako rin ginipusto sa bangko. Nawam ko kanit ganiha. Kay dito ko sa bangko. Agkukuy kagid, Philip. Sa ato pa, imo kong gibuang. Imo kong gipatuo nga gihatag nimo ang kwarta sa pagpatay anang inyong gituan nga mao si Rudy, pero gidali-dali gid nimo deposito sa bangko. Kuan man gud. Kausa na lang gyud. Ang bidayon ng kwarta. Og man lang gabi na. Natural sila do ng bangko. Emil, kuan lagi kining kuan. Ang kwarta, Philip. Naman na. Akong kitipigan. Midyahan lang ka. Kuha. Watang taka din. Lagi. Akong kuhan. Huwatan ko din. Balik din ko. May adlaw ka lagyan na ako, Philip. Adugon galing kwarta, we. Nena, Senyor Emil. Katapusan gihapon kining imong gibuhat nako, Philip. Buhaton mo pa gani kini sa sunod. Dili ka gid magmahay. Padyong tayo kapisan sa tumpangan sa maggulo ni. Tugay oras ka mahibawan sa bilang nga nakip ko imong gibinuangan. Batasan sa Gordones kay ilang uyunan ang silot ni atong tao nga sama nimo bisag Gordones ka pa. Ayaw ka nagbuhata. Sayon kasap nga magkonsabo kitang duha, Emil. Iduot tayo ka, Philip. Mas ako pa'y tuhuan sa Gordones. Kay nimo nga anam-anam nang gidudahan sa Gordones nga usa ka oportunista. Kasabot ka na tingali. Wa gini katarungan nga mahimo kang pangu sa Alcatari. Ug mituo ka sa akong gituhuan nga kanang gihaya. Dili gyud si Rudy. Magbuwag nga itong pagtuo. Ikaw wa. Apan ako, mituo gyud. Kay bisan ka sa. Dili na nato makita pa si Rudy. Kay patay na siya. Tanaw na to, Philip. Tanaw na to. Yaya, mao ka na gikauyunan sa Gordones. Ilubong si Rudy sa sulod adlaw. Adlawng Sabado. Yaya, Susan. Senyor Anton. Gusto ko wabahon. Di na magwantas sa kong lawas. Gusto kong matog. Nagkatugdan. Kikapoy ka siya. Yaya. Mutanaw ta sa haya ni Rudy. Halos tanang mga mata ni ano mo magtanaw. Dili na lang tingali ko mo dayon, Yaya. Ni ano ta, doon na ta sa haya ni Rudy. Dili mo ni ana ang reaksyon sa usa ka tawo nga tanaw sa haya nga way labot sa iyang. Dako ako glabot ni ana gihaya sayad ka. Apa nagsabot nga magpagkaaron ingnon ka. Aron way magduda. Ug dili sila makasulti ni Senyor Anton nga makaludo na siya.
Dili na ko. Dili na ko din na lang kukutob. Susan, Malingkod ko. Wa ka magsulti na ako nga. Mutanaw ka sa haya sa kong pag-umangko. May gani kinakamatngon ko nga nanggawas mo si Adila. Susan, Buhiin na si Adila. Ako'y mukuyog ni Susan. Aram mo tanaw sa haya ni Rone. Tanan, Susan. Niya na ta, Susan. Susan. Nganong dugos kang mutanaw sa haya ni Rone? Kana. Anugod lang. Dili na gid nimo makita ang iyang panakway. Napaig ang iyang lawas. Lakip ang iyang dahon. Maong giputos na lakip. Rudy. Mikurog ang tibok mong kalawasan. Dili ko kagwanta, Anton. Mabalik na magsaka sa taas. Dili ko kagwanta. Adela! Tana sa taas. Dali. Magkuyog tagsaka sa taas. Anton. Gusto ko nga ato ko sa kwarto ni Aya, Adela. Oh, Susan. Oh, sige. Ihatod ta mong duha nga ta sa kwarto ni Adela. Niya na kita sa kwarto ni Adela. Salamat, Anton. Magalakaw ka na. Paway sab kay pila ka adlaw gabi nga hawa kay paway. Ikaw lang una dito sa tong kwarto aron dili ka madisturbo. Sige na. Suod na ka mo. Ablihi ang pultahan, Adela. Suod na, Susan. Anton, Suod na. Sige na. pasensya ka na. Ako may mga pasensya ni mo. Adela, ayaw pasagdi si Susan. Ako'y mahibaw, Senyor Anton. Sa Sabado ang lubog ni Rode. Nasayod ko. Gagisakitan kausap sa nahitabo ni Rode. Tungod kay siya may daan nga giapot ang duha, Susan. Musod na ko. Sige na. Musod na mi, Senyor Anton. Sige. Magkuha akong tubig, Susan. Dako kayo kong gibating kay Lugo. Alang nako, usa siya kabayani. Salamat, Emil. Tuarang imong sakyan, Anton. Emil. Sige. Magsunod nga akong sakyanan sa inyong sakyanan, Anton. Tana, Anton. Tana. Sila si Susan. Tuwa na sa sakyanan. Gihuwat ka ni Susan. Intang sa mahal kong asawa. Niya ka din sa kong sakyanan? Aron kagil mo tuo nga mas gipalabi ka nako kaysa mga gordones. Mao na hinungdan nga dili gyud ko mo kumpiyansa nimo, Philip. Miluib ka man gani sa kaugalingon mong kaliwat sa ako pabakaha nga way labot nako. Pero kapuslan ka gyud lagi, Philip. Kapuslan ka gyud nako. Mao gyud na imong daganan. Salamat, Emil. Agdo na to nga mulargang sakyanan ni Anton. Mao pa'y paglarga, Emil. Unya, sige larga na. Huh. Ako naman tingali kung amutuo nga kanang atong ilubong karon, dili si Rudy.
ang dagan ng sementeryo, Anton? Musamot ka sakit kung hinay ang dagang improvisation. Igo-igo na ka rin dagan. Susan. Susan. Unsay among ikasulti sa pagkatao sa pinangga kong pag-umangko. Susan. Dili ka na makakita og sama kang Rudy, Anton. Talagsaot siya. Basta ka na sa mga hiyas ni bisan ako. Nahinukunik sa iyong pagbihag niya sa kalibutan. Diyan atas sementeryo, Emil. Maglubong kita karon og laing tao, Philip. Dili na mister nga balik-balikon ka na ko gingon nga dili og dili gyud si Rudy ka nang atong ilubong karon. Susan, May mo ba? Ano lang ko sasakyanan, Anton? dili ka ba mo success? Dili na. Dili na, Anton. Adela, Kuyugan ako si Susan, Senyor Anton. salamat. Tana, Chofilo. Oh, Anton. Ayo. Rudy. Dili ka na mo kalimtan, Rudy. Dili gyud. Salamat sa imong nabuhat. Sige na. Itunod na ninyo si Rodrigo. Rodrigo. Ayaw palabi. Ayaw palabi, Susan. Ayaw. Ubalik ko, yayag. Gusto ko matanaw kay tunod na si Rudy. Dali na, yayag. Susan. Dali, yayag. Hinay, kay magkadamag ang tao. Pasensya na. Dali, yayag. Wala siya makailan ako. Bisan kidamagan ko niya. Nagtuugid si Susan ako kanang kilubong. Mas maayo nga nagtuo na siya nga patay na ko. O, nagkaila ko kung kinsa tagyan ni panyo nga nahog. Panyo ka na sa akong kuyog. Oh. Ambi, palihog. Yaya, tana. Salamat. Yaya. Mubiyan ako din eh. Kadiyot, ayaw na paglakaw. Yaya. Yan naman katong tao. Katong nagkapunit aning imong panyo, Susan. Gitunod na si Rudy. Dali na. Matanaw ko. Dali na, yaya. Katong tao, Susan. Murag yung si Rudy. Katong nagkapunit sa imong panyo. Katong mitulong sa imong panyo, di rin ako. Katong nawana. Murag yung si Rudy. Yaya. Susan. Dali, yaya. Susan, mutanaw magkaka sa gitulog yung patay nga si Rudy. Asa ba din kapaingon? Hain pa ingon katong tawa. Kaysa tawahan na. Katong nakapunit sa akong panyo. Oh, kaya naman. Ato siyang pangitaon. Susan. Mao kini iyang giagian kaniha, dili ba? Pagdali, yaya. Susan, sa ako ang tingali katong pananaw. Tungod kay ni ako ni si Rudy sa akong una-una. Tungod si kakalit sa nahitabo. Mao ka nakalitan lang tingali ko. Ganing hadihang gitutukan ako ang maong tao. Mao nga mura siyag si Rudy sa akong tanaw. Ang nagaparihas lang niya, mao ang barog. Parihas lang barog si Rudy.
Balik na lang kita sa atong agi. Dali na, Susan. Gusto ko mo tanaw sa maong tao. Susan, paminaw ragod Ni una. ara tong tawahan natin he. Kailangan nga ako siya makita kay matud ko. Hunong ragod una. Sa ako nang giingon nimo ganina nga mura lang siyag si Rudy. Sa akong pananaw, mura siyag si Rudy. Apan dili gyud mahitabo nga siya mao si Rudy. Dili gyud mahitabo nga katutawhana mao si Rudy. Tungod si Rudy, mao ang gilubong karong higayuna. Si Rudy kay patay nga atong gitambungan sa iyang lubong. Patay na si Rudy. Nagdali-dali ka ganina kay gusto ka mo tan-aw nga gitulog na si Rudy. Huwag kita makailaki sa katutawhana. Basta dili gyud mahitabo nga siya si Rudy. Kay si Rudy maoy gilubong karong adlaw. Og katong tawhana, mura lang. Osbon ko, mura lang si Rudy. Mauni ko pananaw. Ako pananaw, Susan. Mao nga sa ako lang pananaw. Og dili gyud mahitabo nga katong tawhana mao si Rudy. Kay si Rudy patay na. Patay na. Patay na. Susana. Obanay ko. Mag-abot pa tingali kita bisan sa lunga na lang at makita. Dali, Susana. Mayon ko ba siya tapunin sa iyo? Kamatayon ni Rudy. Tungod kay dako kayog papel si Rudy sa kinabuhi sa kong asawa. Nahibaw ba mo kung unsa kadakog kalabutan si Rudy ni Susan, Chofilo? Anton. Gilipay si Susan ni Rudy. Konsilyore, utang buot husto na. Lakip ko nalipay usab sa kong pag-umangkon. Kung dili patungod niya, dili makumpleto nga akong kinabuhi kung unsa di ay ang bation sa sama nako nga namatay na sa dugay mga tuig ang pagbating gugma og ang mibuhi niini, ang mibanhaw niini. Mao ka lang akong asawa ug ang taytayan aning tanan aron mag-abot ang kalipay namong duha ni Susan. Mao ka ng lubong nga gilakan ug maayo sa akong asawa. Luha ug hilak sa kahinugon ngadto sa tao nga mo'y naghatag na mong kalipay ni Susan. Susan, muduol din si Sir Anton. Ayaw pahiri ang imong mga luha, Susan. Pasagdi kining moagas. Pasagdi kining muto. Hilak ug maayo. Hilaki si Rudy. Hilaki ang tao nga mao'y nahimong dan aron iabot ang duha ka gugma. Ayaw pugni. Nahibaw kong gipugngan mo ang imong hilak. Gakson ko ikaw, mahal. Gigakos ko na ikaw, Susan. Karon, ihurot ang imong hilak o tiyapa. Ihawas ang gibatik mong kahuot sa imong dugan. Yesu Kristo. Magpahatod po din pagkaon para panihapon. Anitan duha manghapon sa atong kwarto. Dili ko maghaon. Bisan gamay lang. Wa ko'y kana. Unsa maimong gusto? Sultihin. Baliho. Baliho. Oh, sige. Gusto kang mag-inusara din sa kwarto?
Sige, mugawas ko. Arin ako. Pasahilo ako, Senyor Anton. Naghuwat ko kung manawag na ako si Susan, maong nag-atang ko din sa gawa sa inyong kwarto. Gustong mag-inusara nga kong asawa, Adela. Pasagda na to siya. Kung mao ka na, mubalik na lang ko sa akong kwarto, Senyor Anton. Arin ako. Adela? Senyor? May isugo ka? Nganong ni ako ni mo dinhidad sa dawatanan og mga bisita, senyor? May tuyo ka ba nako, Senyor Anton? Lingkod palihog, Adela. Senyor? Nganong ingon man ana ang imong tinutukan na ako, Senyor Anton? Nahibaw kong dili ka mamakak. Nahibaw kong mutubag ka yun sa pipila ka tinuod ning pipila dako kapangutana. Kay unsa may imong ipangutana, senyora? May tinaguan ka bang kasayur? Kasayuran sa unsa, senyor? Pero wa man ko'y tinaguan, Senyor Anton. Kung mao ka na nga wa kay tinaguan, isulti mo gid nako ang tanan. Tanan, senyor? Ang tanan yung panghitap. Gikan gyud sa sinugdanan ni atong naluwas si Rudy ni Susan. Ha? Senyor Anton. Gusto na kong masayran ang tanan yung nahitabo. Dihang naluwas ninyo si Rudy. Gikan sa iyong pagluwas ni Rudy, hangtod sa iyang pagbiya ni Rudy, kay may pauli na siya din sa Gordones. Senyor Anton. Tanan gyud, Adela. Way kapin, way kuwang. Partikular nilanduhan ni Rudy og Susan. Jesu Kristo. Mangutana kay gyud tingali. Nganong kinahanglan pa man kong mahibaw sa mga hitabo, samtang dito pa si Rudy sa Alcatare. Oh, senyor. Isulti nako ang tanan. Salamat daan, Adela. Samaran si Rudy nga among nakita ni Susan. Nagtuo gani ko nga dili na siya maluwas pa. Apan nagamit ni Susan ang iyang pagkamananambal. Buot mong ipasabot nga doktora si Susan. Ang pagpasar na lang sa pasulit mo ay kuwang aron mahingpit na siyang usa ka doktora, Senyor Anton. Mao ba? Padayon palihog, Adela. Gibuhat ang tanan ni Susan o sa paglabay sa daghang mga adlaw. Anam-anam nga naayo si Rudy. Nagkasuod ba sila si Rudy og Susan? Bisan kinsa tingali nga maoy nahamutang sa dapit nila ni Rudy og Susan. Ang buot kong magkasuod ipasabot yun. nga kanang gitawag nga dili ordinaryo pagkasuod. Ang buot kong ipasabot nga kanang... Ang buot mong ipasabot nga mibati sila gugma sa nga usag-usa. mibati sila gugma sa usag-usa. Oo. Mao ka na ibuot ipasabot. Wa, Senyor Anton. Sa una palang pagkakita ni Susan ni Rudy, gibati dayon niya ang kabalaka. Dayon, ang gibati niyang kabalaka nahimong kaluoy. Dayon, ang kaluoy nahimong... Nagsulti ka ba nako sa tinuod? Dayon, ang kaluoy mibunga og... Talagsaon nga pa nagsuod.
Ang tagsaon nga paningkamot ni Susan aron lang maluwas si Rudy. Nasaksihan kini ni Rudy nga bisan kinsa dili sa magpanagan-ang nga mobati sama sa gibati ni Rudy. Pagbati nga unsa? Hugot nga paghigalaay, Senyor Anton. Hugot yun kaayong paghigalaay. Hugot nga panagsuot. Hugot nga pagkahigalaay. Hugot nga panagsuot. Gugma na ang pot mong ipasok. Wa kumulitok o gugma, Senyor Anton. Tungod kay wa ko'y nakita nga misaylo sa paghigalaay ang mga lihok nila ni Rudy og Susan. Adela. Nagsulti ka nako sa tinuod. Kutob ra gyud sa hugot nga paghigalaay ang ako nakita nilang duha, Senyor Anton. Bisan pa nga ni atong mga higayon na nahibaw-an na nilang duha nga ang Gordones ug Alcatari mortal nga managkaaway. Apan nagpatunga ang grabing paghigalaay nila ni Rudy ug Susan. Gawas ana, wa na ilain. Oh, Senyor Anton, nagsulti ko nimo sa tinuod. Maudi ay nga ingon ni adto og ingon ni karon ang atong makita ni Susan. Grabe ang ilang kasukot. Hugot kaayo ang ilang paghikalay. Mo'y naingnan sa tong nakita nganong ingon ni ini ang gibati ni Susan tungod sa nahitabo ni Rudy. Maura kini akong nasabtan, Senyor Anton. Mao kini pinubre na akong hubad, Senyor Anton. Kausaan na gibuhat ni Susan ang tanan ug kausaan na gipaningkamutan og maayo ni Susan nga ilugon ang kinabuhi ni Rudy nga hapit na gyud kumkumon sa kamatayon. Og milampo si Susan sa pagluwas ni Rudy. Apan sa ingulan ni adto kakalit, mipanaw ang kinabuhi ni Rudy nga kausa ni anak kay gayon naluwas ni Susan. Bisan kinsa adina, bisan kinsa maogi bation, sobra ka pa nagsuod, busa sobra usab ang kawili o kaanugon ang bation. Ug mao ka na karon si Susan. Ganina ka na diha sa muloyo, Jofil. Salamat kinagamatnon ka, Anton. May tuyo ko rin. Doon, palihog. Palihog. Unsay imong tuyo? Nawa man si Inko Vicencio. Ha? Dito pa sementeryo. Gawa ko na makita si Inko Vicencio. Adela, bantayan si Susan. Sudla siya sa among kwarto. Oh, Senyor. Tala, kapo, Jofil. Atong si Randa yun ang prutahan. Nagkasulti ni sa imong bana. May gipangutana siya na ako. Unsa man na? Nagpanagan na siya sa iyang pangutana. Apan, bisan wa niya karuha. Nasabot ko nga gustong mahibaw ang imong bana kung may tinaguan ba kong nasayran bahin ninyong Rudy. O niya? Ning bag-o. So, wa pa ilubong si Rudy. Gipangutana ko ikaw, kung andam ka na ba nga mahibaw na si Anton, kung unsay tinuodin yung duha ni Rudy. Apan tungod sa mga tambag nila ni Chofilo nga dili pa panahon nga mahibaw si Senyor Anton, mao nga misaad sa ko nga dili gigud isulti ang kung unsay tinuod. Yaya. Dili lang kay si Senyor Anton mo akong gibakakan, Susan. Lakip ang Ginoo akong gibakakan. Mituo ang imong bana nga way nagpataliwang gugma ninyo ni Rudy. Mituo gyud siya. Mituo sab ang imong bana. Dili yun. Dito atubangan sa altar o sa pari, labaw kang nahibaw nga kutob sa tumoy sa akong dila nga gidawat ko si Anton nga may akong bana apan dinhi sa kong kahilanman yaya. Saon ko pa siya sa pagdawat nga siya nay imong bana, Susan. Dili ka na makabalibad pa. Musugot kang sa dili. Pangayuon na gyud ni Senyor Anton ang imong serbisyo isip ikaw iyang asawa.
Gisusi na nato ang kwarto ni Inko Vicencio. Pero wa siya dito. Gipati na ko kabalaga. Karon, datibuok na ang akong pagduda. Gawa pagyud mahingpit ang kalinaw sa kayutaan sa mga Gordones. Nawa lang si Inko Vicencio. Ug ang dili padugay maong kamatayon ni Rodrigo. Jofilo, Kinahanglan magbantay pagmayo ang Gordones. May mga kaaway pa ang Gordones. Gusto ka, Jofilo. Bisan gani dinhi sa kaugalingon sa Gordones, Anton. Oh, Jofilo. Bisan dinipas kaugalingon sa Gordones, dili angay kakumpiyansaan. May bitin, Anton. May traidor din sa Gordones. Tana, iatod ka na mo ngadto sa inyong kwarto. Oh, Kinsa ka na, Yaya? sila si Senyor Anton. Ihatod ninyo si Adela sa iyong kwarto. Nakitaan ba si Inko Vicencio? Nawa si Inko Vicencio. Diyos ko, hain man di ay siya. Basig may daotang nahitabo sa tiguang. Jofilo, Tana, Adela, iatod ka na mo sa inyong kwarto. Basig may nahitabo ni Inko Vicencio. Yaya, Susan, kini Anton. Anila una din sa atong kwarto si Yaya Adela. Nagpangurog pa siya sa kahadlo ko. Labaw ko nahibaw kung unsa siya ka nervyosa. dini na lang si Adela sa mong kwarto ni Susan, Jofilo. Itugyan ko nimo ang seguridad sa Gordones. Anton na mi, Anton. Tana mo. Tana mo sa sud. Anton, Unsa, Susan? dulgan ako si Yaya Adela. Nakasabot ko, Susan. Katuog na mo, kay mo gawas kong balik. Asa ka man? Apason ko sila si Jofilo. Katuog na mong duha. Nga nang gitutukan ko ni mo, Yaya. makalahutay ka kining imo o ang akong pagpakaaron imo. Hangtod ka sa akang kutob nga kapugan pa natong duha ang angay na ginutang mahitabo ninyo ni Anton. Isip bana og asawa. Patay na si Rudy. Wala si Rudy. Usa tudluin ang imong kaugalingon. Labaw sa tanan, tudluin na ang imong kasing-kasing. Ngayon kung maon si Anton. Nagbarog ka na sa nagsangang dan, Susan. Busa ni Sider naghinay-hinay. Tulog ka daan, Yaya. Nagbarog ko sa tulog ka daan, tingali dili na magdugay. Gusto ko. Disidihan ko na unya kung unsay akong pilion. Ang daan pa nga mo palayo na ko din sa Gordones. Ang daan pa aron tutluan ko na lang ang akong kasing-kasing. Aron iluhon ko na nga si Anton ang akong bana. O ang daan pa sa akong kamatayon. Yarang imong kape, Anton. Salamat, Jofilo. Hain ka si Inko Vicencio. Diyan na sila, Anton. Unsay resulta sa iyong pagpangita dito sa gawas? Wag, senyor. Unsay resulta? Wag yun. Wag na mo makita si Inko Vicencio. Unsay mong pagduda, Jofilo? Kapo ka man sa batalyong Gordones. Unsa may mong pagduda? Dili lang unta tinuod kining niya sa kong nahuna. Bisan inguna ni ato ang katiguangon ni Inko Vicencio.
Apan ikatandi siya kusog sa napo kataw. Tinuod ka na. Anton, wa nang tingali kita makamatnon nga sikritong gikuot ang tiguang o gidagit. Unya pagkakaroon, usa na siya kapatay. Gigutom ko. May nanoktok. Dunay tao. Ipaubos ka ng imong armas, Rudy. Inconfesensyo. Dito pa sa imo kunuhang lubong.